Unsa ni nga relasyon? Nagagaw mi. Pila naman katuig magagaw? Kuan, since birth. Oo, mo gunit ko answer. Alam mo yung 3 years ming magagaw. Okay, rastoriya na to ang relasyon. Oo, Naay ka relasyon? na. Pila ka buok? Sir, good. Ana, very good. Kinsa siya? Ashley Tino, shout out. Nganong si Ashley? Kay Ashley man yung ngalan. Di nganong siya? Okay, sir, good. Walay rason? Ay, lain. Nganong ana sige kay siya raman walay lain. Loyal Unsa man naman ko. ubang mga tawo? Loyal man ko. Okay, kay loyal man. Unsa imong nakita niya nganong siya imong gipili? Naman niya tanan. Una na po nang niya tanan. Usa-usa daw. Na niya tanan kay na sa TANAN tanan. Ga-joke siya kataw eh. Oh, oh. Kaya ikaw na buli. Siya na po. Mensahe sa ni Ashley. Ano ko skan Boulevard. Para niya ayaw istorya ng location nimo. Magstoryaanay pod mo. Yes. Pila na mo katuig? Sa. O sa within 1 year, unsa may sige ginastorya niya? Kuan, I love you. Yeah. Kanara? I miss you. Kano sa last niyong kita? Gapon. Puta mo gahapon. Numiss day nimo? Oh. Kana ba ang kita-kita sa uyab? Kano sa man na siya? Usa ka usual dapat makita sa uyab. Katulo sa kasimana. So ikapila naman ron. Dua. Ah, so kulag usa. Katulog ma. Ah, napaugma.